Hello. Unsa na mag-vlog? Hi guys. Ano mag-hi guys? Magyud nga may girl no? Dili mo kuya guys. Kinsay mo main ani 3.8 billion US dollar euro ang conversion ani nga kwarta. Imo abi ikuan mo nga din. Imo ikuan Sige, i-show ka. Auction. Hi. I-auction kay gabid ta. Magbid ta, go. So, tinting bili ko ang Ipalantaw ko sa mga tsaday mo si Sarby. Kay auction sale. Ano siya? Coffee painting. Ano na imuha mo? Kani kinsay mo main ani? I-show ba kay atong picture ano? Ato. Yan ang mga picture niyo. Kinsa na si? Kanina ro eh. Pakimain ko ani nga bayot. Amboy ko ma'am. RJ. Oy. Sarang mag-live is mga alas 6. Dire ba dire? Nagkuan mi karon nag-workshop ni sa coffee painting. Nescafe coffee ang gigamit sa pag-painting. Ako na-advertise. You can see ang among draw Na-advertise. Mubayad yun ng coffee ang Nescafe ani. Okay na ang gawira ni pakimain ko ana na cappuccino. Dapat ni sponsor ang Ano sponsor ko ang girl? Smile ma'am. Okay, kuha na siya coffee painting. Coffee nga Nescafe ang gigamit sa painting. Okay. Abi na ko robusta sa rugongon. Og mo na siya ang instructor. Andrea, umawa ka diyan sa kayo po ako sa instructor eh. Og mo na ang instructor si Ma'am. Hi Ma'am. Hello. Hello guys. Hello sa among sa painting sa Nescafe stick coffee. Nescafe coffee ang gigamit sa pag-painting.